May adlaw mga idol, manghinaot na punta sa inyong mga maayong panglawas kaya hinaot nga hatagan mo ng abdi kayong panglawas kada adlaw. Para na atong ipangaya sa Ginoo. Nakasulay na ba mo ka ng luto ug kan sudan ba nga kan saning sudana. Bisag unsan wala na ko laing masudan, luto na lang ko ning butan yan. Isagulan ako kaning unan ba na ko daan ng unan. Ako ning isagulan og kamunggay na ko kamunggay. Ora ni akong sabawan. Simple kay ni. Sa kulak sibuyas bombay din. Sa pani asin rabbit sin. Mana? Morning naglibog ko sa akong sudaning ba niya nakaw na akong nainon una ng bilin. Ano ako ni sabaw tubig gamay. Ano na siya. Buan na butang asin. Igo-igo pong asin nga tayam gid ang kaparat-parat kamay ba ganahan ako kanang nagitimpla siya ko ganahan ang sinabaw ng murag na tabang-tabang bitsin ana pagka kuan na itak-ang na siya then dali naman kanang bukal kinakapalit ko kaning gasol nga gamay pod o dato ra man niya itak ang bukal na luno din sibuyas bombay then taod luno na pa ning kamunggay luto dayon tirang dali so may nakasulay aning sudana ora gini madali-dali sa kining pobre taon niya nasa sa bukid ba untay laing mapalit kay wala may tindahan diri layo-layo pa man og palit ka mga sudan diri nakainon-unan imo lang sa busabawan mora na muna diretso na tagkaon wala na gyud ang pampo kay man ako gampo daan ganina nagampo na ko daan pag matagitingob na nako na ya, sige ra tagadali kay duty na butan sa trabaho pero okay ra na di butanan mal-late per mi kay wala may late niya tong trabaho akong trabaho simple ra man kay pero di ra ko tugan ang sa akong trabaho kay sa pobre ra man ta ya oning pagwapo pud ta per mi kay duty biata bagong alot gwapo na pud kay alot to murag si kuan piulo adik ko di ko maidol na piulo si kuan ra ni mga bagong artista ra gwapo-gwapo dili po ninyo si Andrew bita joke ra nya mga unta ninyo mga idol ayaw di mo kalimot pag-subscribe sa atong YouTube channel ug sa follow pod mo sa Facebook page mo na daghang kay salamat ug katong mga bago pa makalantaw sa akong video palihog lang pindot sa follow subscribe daghang salamat kayo. Give me all your numbers so I can phone you.